Gikumpiska sa personahe sa night market team sa Cagayan de Oro City ang mga baligya sa pipila ka mga ambulant o sidewalk vendors sa palibot sa Cugon Market. Kinitungod naninda kini sa wala gitugutang oras. Pipila ka mga vendor adunay hangyo ngadto sa lokal nga kagamhanan. Ano ang report? Balik operasyon na ang mga personahe sa Roads and Traffic Administration nga miyembro sa night market team nga punterya ang mga ambulant og sidewalk vendors palibot sa Cugon Market. Sa milabayng operasyon, ubay-ubay ka mga baligya ang nakumpiska sa RTA gikan sa mga baligyang utanon, prutas ug uban pa. Among operasyon pinasikad kuno sa pagpatuman sa pulisya nga kinahanglan hawan ang mga sidewalk sa syudad ingon man ang pagbawal sa pagpamaligya sa adlaw palibot sa merkado. Dito na sila sa gabi, 6 o'clock to 5 o'clock. Especially ang mga fruits and vegetable, dito na sila sa 6 to 5. Onya ang food cart o ang kining okay-okay is 6 to 12 sa midnight. True issue one sa executive order gibali say. Muna nga gitukop gid sila kay violation man sa samaong sagunson nga operasyon sa night market team. Adunay hangyo ang pipila ka mga ambulant vendors nga gapamaligya palibot sa merkado. Nga mo lang nga kanang makabaligya lang gid minani lang ba. Ginagmay lang gud among halin, okay ra man. Dili naman tami makadisturbo, dili nang unta pud mihilabtan diri kay may makaparit mig bugas. Mora bi niya mong pangita pud. Nya, ila pa gud ming hilabtan. Sagad kanila, napugos lamang nga mamaligya sa adlaw tungod kuno sa kalisod sa kinabuhi. Nabayad ko sa balay, pagkaon, nagbili ako kuan gatas akong apo, pamper, bili ako gamot, ganon. Apan, pagpasabot sa night market team, nga sa milabayng tuig pa sila mihatag og higayon sa mga ambulant vendor nga makabaligya atol sa pagsugod sa Cugon Night Market. Tinood man, nabati man nato na ako hangyo lang sa atong ambulant vendors na kenan lang dili tanan panahon na sila ang paminahon. Tanahon po dunta ninyo o nila ang kining kahintang po sa syudad, labi na kining makakos o traffic. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.